panawagan ng Diyos pinaamin sa amin. Pero ada gihapon human destruction at mga troubles na tanan na dala sa Yawa. But then, there is Jesus, there is God who is still in all things. That's why he said, we are like an atong kinabuhi ilang simbahan. Dida sa pagkausa sa Espiritu Santo, sa imo na tanan nga himayaw pagtay, makagarang ngamay, sa dayon nga mga katuigan. Pagkatubos na nga tayo. Kag ginaagdaman kita sa naton manunubos, pamurusa kita pag-ampok sa pangadiyon nga gitudto sa aton.
Pagpapaulia kami Ginoo sa nga tanan nga karatan. Tagi kami sin kalinaw, sining mga adlaw base pinaagi sang panabang sa nimo kabaluluyon. Dayuday may gawas kami san sala, nga natalwas kami sa nga tanan nga kasamukan, samta malipayon kami nga nagpapamulat sa pag-abot ni Jesucristo nga amon manunubos. Ginoo Jesucristo ay nagsiringgaman sa nimo mga apostol. Ang kamurayaw ibibilin ko sa iyo. Ang akong kamurayaw ihahatag ko sa iyo. Ayaw sa ipagkulawian namon mga sala, kundi ang pagtuo sa nimo singbahan. Ngan sumala sa nimo kabaruton, ihatag sa amon ang kamurayaw o pagkaurusa. Ikaw nga buhi ug nagahadi sa dayon nga katuigan. Amen. Ang kamurayaw sang Ginoo, dayuday mata sa iyo. Ipakita tayo na ang kamurayaw nagahadi dinhi sa aton. Peace be with you.